presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kininusab ang iyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner, Randy Tayad. Makig-uban kaninyong tanan, og mangumusta kaninyo. Og sa tarang mga kaigsuunan, mga kahigalaan, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Kasmer. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigalaan, ang atong magtatampo si Kasmer. Kini pagpangga o pagmahal na to sa tawa asawa usahay, paghatag po og dili maayo. Kung ano, yun magudaan niya ang mga paghitabo ay nukon ay pagsugod. Iniksidlok sa adlong, why kinotog? Ako yan na! Nakapasar ko! Nakapasar ko dong! Nakapasar ko! Sa'yo ka pasar ba, uy? Nakapasar ko sa tent! Para ano mo na eh? Sigurahan. Ano mo na ilamit? Ay, bitaw dong, dili sa pregnancy test ko nakapasar ko, dili sa Saan man? drug test! Baan sa itong kanahan na ka? Ya, mo na'y bag-o, sigang mata mo! Hilom niya, uy. Kisa mo dili mo sigang mata na ko nga, ikaw, katambok na mo? Nga mo gamit ko ginadaling drugas? Dili katawa ano yung layo ra. Say layo ra. Layo ra? Wa may adik ang tambok? Naaoy! May pangita ko na pa niya, dadadiri ako tabangan. Taka mo lang ka. Ikaw no high blood sa kay kastanan, uy. Para gikomedyahan na gani ka, masuko man ka diha. Lain akong gipasaran, nakapasar ko sa exam para sa nursing! Sabot mo ipasabot. Uskuila dyan ka og nursing? Ay kabalaka, dili ikaw akong pagastuhon. Si daddy mo'y mugasto na ako. Sa? Ang ano yun sa kong asawa nga mamimo siyang usa ka nurse, kay gusto lagi nga mo-abroad. Adto siya manarabaho sa gawas sa nasod. Hinungdan, dili gid unta ko gusto. Pero sa dihang nagkaistorya may sa akong ugang lalaki, ako'y magbuot nga patiwason akong eskwela akong anak Kasmer. Ay kabalaka ako ray mo gasto do. pero sir, dad. Nakasabot ko. Nagduha-duha kag sangpit ako, sir or daddy ba? Kay wa pa man mo makasal sa akong anak, pero asar na. Kung makatrabaho na ang akong anak, ipasakol ta mo. Ay, ipakasal ta mo. Okay raman taghapon kung wa may makasal, basta mag-uban lang tatawa. Mabuhi, magyapon ko na siya. Laki, naibaw ko, anak. Pero naibaw sad ko nga, dili gyud paigod mong kitaon sa imong pagpanarbaho. Pero ay kabalaka, kina nga akong pagpaeskwela sa akong anak. Dili man ni para na ako, kundili para ni ninyo. Kay kung makatrabaho ng akong anak, asa pa man na paingon ang iyang kinitaan, di ba anhar sa ninyo?
Mao nga samtang wa pa mo'y anak, pahimusla natong higayon nga makatrabaho siya sa gawas. Bata pa mo. Ikaw, makatigom sa kas imong kita dinis Pilipinas. Samtang ang akong anak magpadayon sa eskwela. Timan ilisod na kay rong panahon, Kasmer. Hinumdumi ha, dako kay kung supak sa inyong kaminyoon sa akong anak. Pero sa dihang nakita nako nga dako gyud kayo ang inyong pagmahal, ang pagbinahalay ninyo sa usag-usa gidawat ko na. Mao nga wa ko'y mahimo kun dili ka madili ang pagtabang na lang gyud ninyo ha. Tungod kay gusto kong maruhay kamo sa inyong pagkabutang. Mao nga palihog ay supaka ko do, Kasmer ha. Gitayan na ba tong 45 na ko? Joke lang. Kay dili di para ako. Para kini ninyo, Kasmer. Tuod man pala may sugilaw nun, nakaskwela yun ang ako asawa o kay estudyante lagi, dubli na akong paningkamot sa kong mga trabaho. Kaya di sa ko gusto nga dili siya makakonsentrate sa iyang mga pagtuon nga. Mao nga, mga trabahoon nga sa bahay, awa ko na lang sa iyong paningkamot. Unya to. Nga naman ka, Kasmer. Wa ka malipay nga among gipa-eskwela balik ang among anak. Among gipatiwas og pa-eskwela ang among anak. Nasuko ka? Wa man lang. Say lang. Nay. Ha? Nay. Makay ka karong animala ka, larutan ta karon. Ma'am. Dili ko maestra. Mami. Di ko maestro. Mami. Ha, kana, pasalamat ka nga nakadawat minimo nga mo'y mabana sa mga anak. Supak ra ba yun ako, Kasmer? Kay gusto na mo nga maminyo og Amerikano ang among anak. Pero unsaon taman nga imo naman ang gismukoy. Mami. Hindi ka gusto mawa ang among respeto nimo. Ha? Sunda ko kung unsay gusto namo. Kay dili li para amo, kundi li para inyo na nakasabot ka. Ma'am. Di ko maestra lagi. Sorry, mami. Kana. Pagkakitort, ha? Sa? Sa pagkatinuod lang, kung di lapag yun ako mahalang ako asawa, lugay na ako ng ibiyaan tungod sa batasan ng iyang inahan. Pero ako'y mahimo. Inalan yun nga, tahuro na ako ang akong ugangan. Iyang mga ginikanan silbi. Kaya nahuog naman sa nagakuhaan ng ginikanan pod kay inahan mo siya sa akong asawa. Bisan to, ruwa pa may makasal. Unya to. Kaukira na, Brad. Kanindo to na. Huwag ay problema sa inyong gastuhan kay iya mga ginikanan mo yung gasto ka. Mo lagi. Ang ako punta na diha kung usaw niya kapalit ang ilang pagpeskwela silang anak. Basta nung makalarga na dito sa gawas, pasig ilan na niya ng paminyoon dito foreigner. Si Piat mo kada. Para ba may makasal? Di, mapakasal mo! Unya naman ko nung may magkasal kung makatrabaho na ako asawa sa gawas. Nabalaka ko ba kayo? Basta niya, manalay, sa ilinugdangan anong tanda noon. Ay, kabalakay ka, Gilbert. Mahal mga kanay mong uyap, ha? Mahal kasi mong asawa po. Ingon siya, mahal ko niya. Pero nabalaka lagi ko. Basig, ang sa mga plano siya mga ginikanan ba? Ay, ka problema na, Bert. Basta importante, mahal kasi mong uyab. Sam kay. Mahal lagi, pero... Ano, Bert? Maldita yung mga asawa, ha? Ikaw, pre. Mas ikatambang mo sa mga malditang asawa, pre. Ako masulti na yun, anak, pre, no? Kuan na yun. Yahel tag-survive. Paningkamot lagi mo, pre. Ay, paningkamot, kundi bati mo kagi karon. Saan mo sa rin mo? Ganong diha bito kami agi? Kidor pa mo, pre. Diyan na, guy. Okay, klaro na ito diyan. Iha, kumusta ang iyong pag-eskwela? Okay raman, Dad. Yun na nga nung murag nagluya mo ka. Nagluya? Oo. Sa tinuod lang.
Na may mga palitunon para sa eskwelahan, Dad. No ba? Ano, manig ka musulti na ako, ana. Di ba giingnan tamang ka, kung unsay gikinanglano ni mo si mong eskwelahan, ingna lang ko, kay ako ray may bao, ana. Nahinumdumang gud ko sa una, Dad. Katugan ng elementary pa ko. Nya, giingnan ta ka nga paadtuon ka sa among maestra kay kinahanglan nga muadto ka kay makiistorya siya ni mo. O man ka muadto. Ay, ko, anak, tuod sa ay, nandito gisguti, anak. Ayaw nang tugtuy ka. Ha? Oh, ayaw nagtukia ba? Ayaw nagtukia. O ganon dili man? Ay, agi, ahak na ni. Ganon dili, Dad. O nga di man, ha? Ay, samotag agi, Ay, baw ka og nga no, iha? O, kaya mangismo ko ang imong maestra ka di adto. Ismo ko'y, Mami. Gibingbang! Ano man ang gibingbang? Na, giturjak, ay! Ano man ang giturjak? Gijir-jir, God! Virgin, Mami. Gitukan! Ayun, tao ka pila yung mga anak sa mong kabuang sida. Ha? O, gawa ka matiguang ba? Gawa mong kay buot sa mga. Ay, ayaw kong ingna anak punso, ha? Ikaw ba ya mo nakaingon aning tanan? Ay, purbida, balik tas karaan, ay! Purbida, balik sa nana, kidort, kaya taon mo si tao. Pawa diya. Ayaw kong pakita ng dagway ni mo punso. O nga Dili naman. magagusto makakita sa dagway ni Daddy, Mami. Kabuhion ko. Kanay naw nga ng daddy ni mo, murag murhon. Ay, sardinas na giyong kay kong naong ha, sita. Dili, Usa man day? murag lata. Yadi ka din ina nga, kaya di ka gustong makakita sa naong sa imong inahan. Nga naman, Dad. Kaisiun ko magtanaw. Pagtuunin mo sa kong naong, murag kasilya. Dili! Murag, unsa man day? Arinula! Way lame, Karaan sa nagdaon ni way mo. lame. Pero, bago ng arinula, dahil bago na! Ah, hilog! Nung saan mo sa kasi, mami o daddy ni mo? Ay, dapat sa di na sila, uy. Dali na, aron mahuman ako. Magunsa man ta? Magkuha kog dugo. Magkuha kang dugo? Oh, gamito na mo para sa among laboratory. Kinsa may kuhaan ni mo? Ikaw. Isa pa man lain, nagita ramang duha. Ang amon sa ako rin magkuha sa kong dugo. Ganong kuhaan ko ng dugo rin. Para lagi sa among eskwelahan. Kuha lang lain. Day, ayaw ko. Dili rin ba ko high blood? Mayon tag high blood ko? Ay, kuhaan ko ng dugo. Ay, may dugo uwa. Ang mahinungdanon na ako kakuhaan og dugo ron. Kay magkuha taglain, magbayad-bayad ta, gasto na kaayo. May nang ikaw, kay way gasto, way bayad. Anyway. Huwag ko magtuo nga magpirmi ba ng pagkuha niya dugo na ako. Nga ako na itong tao ay may ilang madaog-daog ba? Hangtod nga sa kadlaw. Oh, Kasmel. Nausa ba ka? Kaluspad ba ni mo? Nakisakit? Wa madad. Luspad ba kaya ka? Pero may manggur kong kuha ang dugo ni Munay de. Ambot. Napabaga ko'y dugo ni. Uy, magpakitiw di ka? Purbida. Oh. Nganong mag-uol man kag kuhaan kag dugo. Angay gani kag mapasalamat kay makaayo na nimo. Ungod sa may kaayo na sita ha, kanakuha kang dugo. Kamo, wa mong good mo ka-experience anang kuhaan kag dugo. Ang uban gani magpasalamat nga makuhaan sila dugo. Ha? Kay gawas nga makakwarta sila, mura sa sila ma-refresh kay ang daan ni mong dugo, mailisan magbag-o, muna'y tinuod. Unsa? Tungod sa gisulti sa inahan ni Munay, migara na noon. Di lang sila makuha ang lain. Ako pero may kuhaan. Maunang niakson ko kabalaka eh. Kaya marag tanaw na ako. Marag doon na may kausaban na ako paminaw sa kong kagalingon. Unya to. Kasmer, naunsa ka? Dad,
mura magpirmi kong kalipungon. Mabdos ka? Murag pirmi kong kabuhion, dad. Kana, mauna na. Usa, Mura kong kasukaon. mabdos yung ka, Kasmer. Bungot sa ito'y. Kakidurot ni mo, dad. Ano, usa ba ka, ha? Ikaw, sa Ipatanaw ka, tika, doktor. tanaw mo ko di. Ipatanaw. Ayaw din, ayaw lang. Tara, ipatanaw, tika sa kong anak. Dali. Ayaw lang, utabuot, ayaw lang. Sabot. Naibaw ko nga umaabot ang dahil sa kong anak. Waka ba sa'yo na mo graduate na, ha? Imo ko na nga sa unon. Wasi siguro, palahuson ko na pagka-doktor. Maong ipatanaw tika nga para magkasuggest siya kung unsay buhaton o unsay angay para rin mo. Ay nga, nung mangita pa man kag tao nga ma-eksperimentuhan nimo na amang imong bana. Mami, Aron ba makadaginot sa tagamay kay perti rabang dako agasto ana imong kurso. Mao nga kundo na mo wigi kinahanglan nga mo inyong eksperimentuhan kana na lang imong bana para makasave ta. Munay! Munay! Ana, gitawag kasi mong amahang way duot ay. Munay! Dad! Dali ka rin. Dadaning imo, katong imong mga kaymanan diha sa panglawas, ha? Kay ako rin patanaw ni Mus Kasmer. Dali, pagdali! Uy, nga naman kahami. Pagdali. Ayaw na lang, dad. Oh, ano taon nga ayaw man, ha? Di na mahimo. Ayaw na lang pa rin ako asawa, dad. Oh, di, oy! Dad, ano naman, Dad? Oy, ay, samay na rin mo ba na? Murag doon na, nagipamati, oh. Noon sa rin na siya. Murag ko na siya kakuyapon, murag malipong. Murag siya gikabuhi. Kunya, murag kasukaon. Murag doon na, hindi siya sakit, ha? Tumar lang ani ding Oy. Usa mo na, day. Murag tampal. Bungot sa ito'y. Saan na rin mo yung bata mo, nay? Ako lang na siyang kuha ang dugo, Dad. Aron ma-examine iyang dugo ug mahibaw tag unsay sakit ani niya. Ang bilang para kuha sa dugo, Dad, be. Abi, Dad. Gawa ko nagi ko. Di ko pagkuha ang dugo. Wag na tao ko yung dugo. Di na ko pagkuha ang dugo. Wag ako sa butahe ani nila. Ano ako naman kayo ilang pakuhaan ng dugo pirmi? Nanlos pa dago ko. Ang balaka ko nga, masigwa na ko'y dugo. Saan na ko ano eh? Palihog na bagitaw ko ninyo. O saman ko kamoy pasultihon, Kasmer. Energy. Happy Pirmi ang mga bata niya. Ayaw mo kalimot para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. O niya, palitsad mo sa Diamond Yema o BMA Special na Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Na si Ate Press. Ate Pres! Okay, ang sender ato karang adlaw. Atong sinder, Ate Pres, kinis Dudong Kasmer. Kasmer. Kadis Kasmer, luoy kay tao na niya. Akon luoy bi ako aning Nga naman Kasmer, Ate si Pres. Kasmer. Ang iyang asawa, tungod lagi kay pangandoy siyang papa, nga mao na madoktor o manars o madoktora. Kana bang doon na giling mga kanang Eksperimento. eksperimento sa eskwelahan. Oo. Siya may testingan Ate Pres, pangita na Luoy, kuha ko luoy, no? kuha ang dugo. Anya kanang siya mo ay testingan siyang asawa hangtod nga daot taon kayo siya Ate Pres. Daot kay siya, daot malipong siya magdakaw tungod kay wa na siya dugo taon. Unya katapusan lipong siya gimayon, gingnan siya siyang ugangan nga kay sa ato na to si Munay. Munay dadanay mo kay Manan Prestao. Pagadto dito Munay. Gingnan siya dali kuanti kag dugo. Ditso siya gila ka Ate Pres, wa na koy dugo. Loy kay saon man ni Ate Pres, wa ba kuno siya taon binuangi aning pamilya siyang asawa. Marag ina natin haliwa. Way respetar. Way respetar. Para sa nako Ate Pres, no? Dili, ikaw dong naranan ni mo tanan. Uy, no, sa ka. Pwede mo na misulti sa mga kadagkuan diya sinyo ha. Sa, bitaw na to, barangay baron nga kuan. Mauni lang ibuhat ako. Banagod ka, di ba? Bana man ka. Oo. So, ignorant ka sa imo ang sumbunganan, anak. Kung pasumbong ka, ignorant ka, ba naman ka, anong di magkakabuot? Musugot man ka.
Anong sugot, makabana, makawapay nun sila, makasalat, tipres, Oo, bisa pero na. bisa na. Oo. Okay, siya na may gitawag og banabana taon anihang nunay. Litin man sila. Oh, mao na diha ba unsa may ato mabasa diha bambe? Nabay kanang mabasa diha sa Bible. Bam nga kuan og dugo. Be basa economy bam. Be. Kung ari ka sa balaang kasulatan, no, ari ka sa Juan, Oo, yun sa basuhan. Juan 6, 5-6, matapara ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo, magpabilin din ni kanako, ako diha kaniya. Oo. Na. Kani, mao ni isulti ni Jesus Christ, no? Kung mukaos dugo, pero kani sa kwa ka magdugo. Saan mo na? Maghisgo tagita og dugo, kay kining dugo kinabuhi. Karon, may man to si Jesus nga naghalad siyang lawas og dugo, kay Ginoo man siya. Ikaw, sige kag kuha og dugo, di ka karang mamatay nga sige kag kuha, nagluspad mo ka nalipong na magkaka. Lipang. Di na taon sa klakaw hapit bam. Oh, kay kana ganing adto ta sa kuan, Asa? kanang gitawag mga bloodletting, Ah, kanang pagkuha og dugo, Ah. eksaminon man usa ka, may Asa mga, red cross? ay anemic man ka. Bitaw siya dito siya kuha dugo. Nya git examine pagtanaw nga maayo iyang dugo. Siya day perbi kuan og gisabinan sa dugo. Oh, lagi pero di man tingali na pwedeng sigihon. Dili, oy. Dili maayo, eh. Namo yung ko'y berkada. Pila ka tuig, una ka tingali, mako. Dili, buwan ati pres. Once a buwan? year. Buwan. buwan di ay? O na ko'y berkada sa una. Ang ilang negosyo, kana bang pakitiw mo na sa mga dawa Ka nang magpakuan, kuhag dugo. Kitiw mo na. Kanang kitiw imong kuan ba. Kada ato tas ko hospital, pakitiw ta. Ning adto na dito. May Kwarta na. pila ka buwan ka nakuhaan sa atong maging kuan sa. Di pa ka pwede kay duwa pa kabot sa buwan. Di ay. Ana. Ay, pero mauli gyapon ni magluspar gid nun ka. Lain, oy. Kana ganing humag kuan ko kag dugo, di ba, pakanon ka Kanon ka mo may mga pagkaon. maayong pagkuan, healthy food, no, di ba? Si Igso boy pag humanyag di katong sa bloodletting, kanang dunay pag dugo. Pag human ni Igso boy, inom siya beer, kaon siya maayo. Ang malamig yung kuno makauli sa dugo at pres, mga prutas, mangga, mga kuan. Ulitan yung kuno ka ana, kaon sa mga baka, ana, na maulian yung ka. Pero kani siya, wa iklarong ka. Basta ipakaulan sa ginamos, pakuman. Oo, luspad kay siya, daot kay taon. Iya ba tanang trabaho? Tanang di trabaho. Kasmer, wa pa man mo makasal, unya mato pa nimo una ka nga mulakaw ka, mobiya ka. Naarag yun nimo na kay ako'y nahimutang sa imong dapit. Wala pa man ko makasal, ako pa tanang trabaho, ako pa perming kuhaan og dugo. Total! Problema, yang awayan nga nung ako may mong kuan permi. Oh, Di yeah. na- balik pa na ka. Ang yasa gisumbong sa iyang barkada nga kinira ba nga gusto na siya magpakasal yang magirkanan dili mo sugot kay palargahon na siya sa gawa sa nasod. Ngayon siya nga basin ko nuno dito maminyo na kuno dito foreigner Kana. dili siya madayon. Oh. Ya ikaw din May nasakit posibilidad, inana, mahitabo. Oh. Tanaw ni mo ikaw may Kaya nakasi. iya sang kadang babae sad ngayang ugangan ba, murag kuan kayo laban siyang anong mangita pa man kag Oh. lain nga taga-eksperimento nimo kana na makaiba na kana litik tingi. Wala. Pwede po na inana. Di kuan man ko na ang doktor magoy makakuan tan-aw na og kuan unsa ba kana maganing bag ng ibtag ngipon dili man gid pwede pakuha og dugo. Mao ba? Oh, katong kuan ay, katong nag-bloodletting ta deres Gold Palace pati, interview ta tagsa. Gingnadyo ko nga, kanang na ang sa imong mga pagkaon, sa imong mga imnunon, sa imong mga sigarilyo, sa imong mga, wa man ko ibisyo, ma'am. Di ko mo tobacco, di ko mo inom, pag ingon ako nga kanang na ang, kanang, gingnan ko niya, drugs ka. Gingnan ako nga, di, ang ako rang boyfriend, Nya, Jo man siya. di pa tindo ko eh. di pa pahawa ka? Oo, tindo ko. Nga naman na imong boyfriend, unsa may mag-himo? Mo oral man na. Dili kayo, pag ingon sa boyfriend niya, mo drugs man akong boyfriend. Unya, nga nung sa ilabot, imo day... Si Jonas iyang baba. Madungog tas kangin. Nga nung sa
sa boyfriend Ah, nimo. residyo lagi, ma'am. Adi ay. So, yung piyang kuhan, naam na yung mga residyo. Mo, Ang substance. na ano makuan din niya. Ada niya, madukuan sa baba mo. Ang problema Ang akong man- boyfriend. Maura siya daghang ugam kay daghang kay residyo. Ang akong boyfriend, paminang sa... kuanan ka ganang tunsil. Patutsi Ang ka akong ba? boyfriend, mo drugs. Oh. Oo, niya. Ang kagaw ko kay mutabil mas hangin. Ito naman, no? Kuna ko ang puzzle, Tihon.